Mga igsuon, kung giayo bitaw nato og huna-huna ang usa ka desisyon, whether para sa imong kaugalingon or para sa uban, mamaayo pod ang epekto ana. Like for example, para sa kaugalingon. Kung gusto bitaw nato bag-ohon atong kaugalingon, atong sugdan pinaagi sa pag-usab sa atong huna-huna. Kung positive thinker ka, dali ra kang mulambo kay kaya nako ni imo mangyud nang buhaton. Pero kung negative thinker ka, kung bitter ka, pareha aning ampalaya nga niya sa kong t-shirt, dili ka motivated. So magpabilin ra ka diri sa ubos kay sige kag reklamo, pait ang kinabuhi, dili ka mulambo. Diri na sugod tanan. Ikaduha, para sa uban. Kung maayo bitaw ang imong huna-huna about sa usa ka tawo, mamaayo pud imong tinagdan niya ug dili pud siya mabutang sa alanganin. Ug maunay nahitabo diri sa ebanghelyo karong ikatulo nga adlaw na sa simbang gabi. Si Jose maayong tao. Engaged na sila ni Maria. Sumala sa ilang balaod, once engaged na mo, minyo na mo. Bawal pa lang ang mag-ipon ug mag-sexual intercourse. So karon, nahibaw ni Jose, buros si Maria. Dayon kabalo siya nga dili siya ang tatay kay wala pagud sila mag-ipon. Ug kinsa gud po'y mutuo ni Maria nga gikan na sa Dios nga ordinaryo raman siyang babayi sa una. So sa kaguol ni Jose, maayo na lang, maayo siya gunahuna, maayo siya mamalandong. So iya na lang untang bulagan sa hilom aron dili mapakaulawan si Maria ug aron dili patyon. Kay naa sa ilang balaod, once masakpan ka nga kaning adultery, batuon ka hangtod mamatay ka. Wala na unta tay mamameri karon, mao nang magpasalamat ni Jose for a good decision. So mga igsuningon ana pud unta ta. Ayaw paabuta nga nakahimo na kag usa ka desisyon nga wala pa nimo na pamalandungi og ayo kay dako kay nagdamage sa tawo nga imong nabuhatan or nasultihan. Siguro magmahay ka sa katapusan but the damage has been done. Ulahin na. So mga igsuon, if you want to decide well, think well. Diri na magsugod tanan, tanang mugawa sa atong baba og atong actions. Diri na magsugod tanan.